Unya mingon si Jesus sa mga tao sa iyang mga tinun-an na magdudulot sa balawod ug ang mga Pariseo may katungod paghubad sa balawod ni Moises busa kinahanglan tumanon ninyo ug sundon ang tanan nilang isugo kaninyo apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat. Kaya wala man sila magtuman, silang giwali, nagbugkos sila og bugat ng mga karga o ipasaan nila sa mga tao apan dili gani sila mogamit bisag usa na lang katudlo anong pagtabang sa pagpasaan sa mga karga. Himuon nila ang tanan aron lamang pagpasigarbo ngadto sa mga tao tanaw sa kadagko sa gisudlan nila sa mga sinulat ng mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibatang sa ilang mga agtang o gibaligto sa ilang mga bugton tanaw sa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto siya sa labing maayong mga dapit sa mga kubera o sa mga linaing lingkuranan sa mga sinaguga gusto silang yukbuan ug tahoron dito sa mga merkado ug nga ang mga tao matawag kanilang magtutudlo ayaw kamo pagpahingalag magtutudlo kay kamong tanan managsuon man o usara inyong magtutudlo ug yun sa kalibutan ayaw tagas si bisan nga amahan kay usara inyong amahan nga to sa langit ayaw sad kamo papatawag og pangulo kay usara inyong pangulo nga mao Mesiyas ang labing dako kaninyo kinahanglan mahimo nga inyong sulugoon ug ipaubos ang magpataas iyong kaugalingon ug ang magpaubos ipataas. So ang Ginoo nagsulti no kun dunay mga pangulo magtutudlo no magsulti man sa pulong sa Ginoo pamation lang no dili kay malikay na lang ka no kay mao man ang kini nato kun dunay usa ka pari o pastor nga magsermon unya wala po iyang gisermon dili ta mo mamati no dili ta mo duol pero ang Ginoo nagsulti no pamatia no o kung nagsulti siya sa pagkamaluluyon pagmatirabangon pagkamapasiloon so tumana ang gisulti nila no nga sa mga pari o mga pastor kung nagsulti sila sa pagigumay kamo, pagmanggihatangon kamo, pagmampuon kamo, no? Ayaw kamo panimalo so mga maayo man na pulong mo na sa Ginoo. So tumanon pero dili sundon ang mga buhat no kay ang Ginoo nagsulti wala man lapoy ang gitudlo gisulti no samtang nagtawag sila sa pagpaubos, pagpasaylo pero naa may mga pagdumot no na naman ang garbo wala man nagpaubos no kung nagsulti sila sa pagka magyatagon pero ang ilang kinabuhi dili man magyatagon hakugman no dili man magpaambit wala may kaluoy so mana ang Ginoo gusto nga tumanon no ang gisulti sa mga magsasangyaw ang ilang mga pulong kay mga pulong man sa Ginoo no pero dili sundugon ang mga buhat no ug mana ang tawag nato no sige lang kung doon mga pangulo mga pari o mga pastor nga mayon sa sulti so importante nga namati gyud kita no atong tumanon ang gipang sulti kay maayo man ang gipang sulti no kay pulong man sa Dios pero dili sundon ang ilang mga buhat man ang tawag sa Ginoo kanato no ikadari nga mensahe ka na pagpaubos no kay ang mga pangulong relihiyoso kanan sa Ginoo gusto magkagarbo gusto daw amahan no gusto daw tagon nga pangulo no gusto tagon magtutudlo ang Ginoo di gusto siya nga wala may magsupak ang Ginoo tagon nimo siya amahan tagon nimo siya magtutudlo tagon nimo siya pangulo no kung ang iyang pag-amahan sama sa kaniya sa Dios amahan kung ang iyang pagkamagtutudlo sama sa kaniya sa Ginoo gusto sa magtutudlo o sama kaniya sa pagkapangulo no kaya kung dili sama kinaiya no dili ang tagon ng amahan no kay ang amahan malulion no may maon no so kung atong pag-amahan hakog kita dili kita maluoy sa dili ta ang tagon amahan no kung ang pagkapangulo no kung atong pagkapangulo dili sama ni Kristo dili sa pag-alagad dili sa pagpaumpos so dili kita ngay tagon ng pangulo no kay ang Ginoo sulti kung gusto mahimo dako paubos pag-alagad no kung gusto ka nga tagon nga magtutudlo kinahanglan imong kinaiya sama sa kinay ni Kristo ang maayong magbalantay sa kamatutudlo no nga anda magpakamatay wala na ang kan sa Ginoo no? Wala man magsabak ang Ginoo nga naitagod amahan pangulo magtutudlo basta ang kinaiya no sama gid sa kinaiya sa mga gipanganlan no gusto ko tagong amahan so imong kinaiya sama gid sa Dios amahan no gusto nga tagong magtutudlo imong kinaiya sama sa kinaiya sa Ginoong Hesus ang maayong magtutudlo o maayong magbalantay no kung gusto ka nga tagon nga pangulo ilang ang imong kinaiya sa pagkapangulo kinaiya ni Kristo di sa pagpaubos pag-alagad no ubos walay garbo kay kung naang garbo di ka angayan tagon nga pangulo magtutudlo o amahan